Hi mga besh! Karon besh akong i-recreate ang makeup look sa first runner-up Miss Universe 2017, Miss Haiti RAQUEL PELISSIER. Walay nag-challenge na ko besh, pero ako ray nag-challenge sa akong kaugalingon. Ang pangutana diha besh, makuha ba nako? So abangers! So besh, magbutang taog foundation sa ato ang face para matabunan ng mga dili ka nais-nais. Like mga hyperpigmentation, mga discoloration, mga pimple marks, pimple scars, mga pimples nga wala diri, wala dito. It's just ambot anak nila besh. Tugay na akong aslagi panghinginlan, di chip mamahawa. Nya may lang ra ba besh umutungtong ra diha? Magbiling pa jud og mga dili ka nais-nais. Sus lagot na jud kay ko anak nila besh. Lami gyud ipatokhang ay. So next besh is ang mahiwagang concealer. So besh imuhang taguan imuhang mga dark under eye circles. So besh, wag gyapon ka katulog gabi besh. Sa problema na sa nimo besh. Sa man wag gyapon ka kabayad sa imong utang sa una. Bayarin na yung taon to besh kay magsimana santa na. So dapat besh ha i-blend din na nimo imuhang concealer sa imuhang foundation. Kay lain ra pud tan-awon besh nga maglahi imuhang concealer. Dayon magbutang tag para pakapit sa ato ang eyeshadow besh para wala gyud kawala ato ang eyeshadow. So atong i-bake imuhang concealer besh para dili magtibgol-tibgol. Dayon iwas hula sad siya besh. Kay kabalo ko besh sintanon biya kay ka. Nya lain pa jud kay na imong singot kay sus singot bugbog ra ba jud. So sa labesh na nagyud ta sa mata. Besh mas seryoso ta ha kay this okay explain besh. So besh nagbutang nako og dark brown eyeshadow sa ako ang eyelids. Bunya besh ayaw kaguol kung nakampat na siya kay ato ara na siyang i-blend later on. Yeah, ti na pa siya letter on. So, sunod besh is magbutang ta og light brown eyeshadow para transition color. So, imo lang siyang i-blend besh, as in, blend kung blend. Ana besh, ayaw jog undangi besh ug di ma-blend. So besh, magbutang ka og light eyeshadow sa imuhang inner corner of the eye. Nga imuhang i-blend sa imuhang dark eyeshadow. Dayon, imuha sang apilon besh, imuhang lower lash line sa inner corner. Dayon, hasta pud ang imuhang brow bone para ma-emphasize imuhang eyebrows. Imong eyebrows nga kalkag. Dayon, ang mahiwagang technique besh is blend, blend, blend. Susunod besh is mag-eyeliner na ta. So dapat besh imuhang eyeliner o imuhang eyelashes magkadikit din na sila besh. Dapat close jud sila. As in wala gid sila gap.
So, og nag-away sila sa una, besh, dapat imuha gid silang amiguhon. Yeah, amigo na sila, besh. Dayon, magbutang sad ka og dark brown eyeshadow sa imuhang lower lash line. So karon besh is na natadris ako ang makahahadlok nga technique sa tight line. So imuhang i-highlight besh ang inner corner sa imuhang eyes padulong sa inner corner sa imuhang lower lash line. So curl your lashes. So dapat besh imuhang pilok na kaluhod jud. So apply mascara sa imuhang upper lashes ug sa imuhang lower lashes. So besh magpalaban ta karon og false lashes. Saon man besh, wa man ta biyayai og taas og pilok. Naman gayto tay pilok besh, sus mura ra joke. So ato na sang i-curl ato ang lashes. Dapat besh imuhang false lashes ug imuhang lashes best friend na sila. So para close kay sila besh, ato ang papitlan og mascara. Ano ni ron papilit ng mascara besh. Hay salamat, kilay na jud ko. So besh imuha lang i-form imuhang kilay. Then imuhang i-blend para dili kayo halata nga mura siyag drawing. Dayon besh hinumdumi ang kilay dili gyud na siya pareha. So ayaw na lag pang-ambisyon besh kay very unachievable jud na siya. Sus besh, og wala ko biyayai og taas na pilok. Wala sad taon ko biyayai og taas na ilong. Pero besh, ang importante sa ilong na lang kay kaginhawa. Mag-unsa man tong ilong besh nga taas nga si punon pod pagka-bitter nimo besh ay. So mag-contour ta besh kay sus unsaon na lang. Gamay biya kay tugnaw si Miss RAQUEL PELISSIER. Ni ato ang naong puryabuyag. Perting lingina murag yung syupaw sa kulon. Then atong i-blend ato ang contour besh para dili kayo halata nga naka-contour ta. Dayon ayaw kalimot besh apila ang ilalom sa imuhang jaws. Kay aron ka na mga double chin ato na pang suksok diha besh. So next besh is blush para papula sa imuhang aping. Sa imuhang aping nga bugol kaayo. Ayaw kalimot besh sa imuhang highlighter gamit imuhang mahiwagang silhig. Unsyalan man gina siya besh, silhig or paypay. Galibog uri ko anak niya besh. Sa wakas, lipstick na gyud ko besh. Ang akong gigamit nga lipstick besh is light lang ang color. Makuratan naman tanin mo besh. Ay, nakailis naman ko ka. Bit alom-alom pa. Saan naman ni besh? Okay. Let's do the aura.
Uy, besh, il-ar. Layo ra. Hala, besh. Layo raman taon ka ni Miss Raquel PELISSIER. Uy, saan mo na ito ni besh? Nga naingon naman taon ka diri og si Miss Bingloy Zaga. Pagtarong diha, besh. Ay, ma-action sa tanim kabalaka. Para nako na field ko ato nga time gustong ta ko nga mag-YouTube. Pero wala kay nahadlo ko sa mga criticism. Pero karon nga nagsugod ako, I really enjoy it. And I can say I am living on dreams. Hala besh no? Makaluya sad ka ay. Dangon ka na to in bisyuha besh ay.